adlaw nga Huwebes karon mga kaigsuunan, petsa 3 sa bulan sa Marso tuig 2022, ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas kapitulo 9 bersikulo 22 ngadto sa 25. Si Jesus miingon, ang anak sa tao kinahanglan nga magantos pag-ayo ug isalikway sa mga pangulo sa mga Hudeyo, sa mga kadagkuan, sa mga pari ug sa mga magtutudlo sa balaod. Patyon siya ug banhaon sa ikatulo ka adlaw ug miingon siya sa tanan, kun may buot mosunod kanako, kinahanglan nga magdumili siya sa iyang kaugalingon, magpasan sa iyang krus sa tanang adlaw ug mosunod kanako. Kay ang buot magluwas sa iyang kinabuhi, kawad-an hinuon niini. Apan ang kawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako, magluwas niini. Unsa may makuha sa tao kun maiya ang tibuok kalibutan, apan mawala ang iyang kinabuhi o silutan siya, wala gayud. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo, dahil kun ikaw o Kristo.